sa tanang nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaulog lalinon ang nagtuman kung sa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita aron ni panilngan sa dugo sa katawhan karon atuad siya dito sa kalangitan naganda mong tuluyan sa tanan nga balaan o mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaulog lalinon ang nagtuman o mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaulog lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaulog lalinon ang nagtuman kuhaulog lalinon ang Higala, kumusta? Mayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan makagagahom ug maluluyon namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytasan sa mga langit. Sa makausapan ining takna ikaw among pagahimayaon pagadaygon ingon nga Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Ginoo, daghang salamat nga hangtod niining mga taknaa kini nga programa nagapabilin sa kahanginan nga nagasabod sa mga binhi sa kaluwasan. Panalangini ang kini nga estasyon, panalangini kini nga programa ug panalangini ang mga tawo nga nagapaminaw karon nga pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo malamdagan ang ilang mga kalag ug sila imo Ginoong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato usa ning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa atong cellphone. Sir, maayong hapon. Gusto lang unta mi masayod og unsa naman tong nang hagad og debate nga nag-ingon mo atubang ka ba sa CFD madayon ba to? Okay, wa gidtoy siguro 99.9% wa gidtoy siguro.
nga madayon to ngano ang nag-text sa ako adto dili mo oy nag-ingon. Ang iyang amigo niingon nga okay ba kuno ko kung duna siya ingnon nga CFD nga makigdebate nako. Niingon ko, yes, okay. Pero ang ilang kinahanglanon kanang pinakamaayo o pinakaastig ba? Nganong naabot na sa akong hunahuna, grupo magud na sila. Unya, og dili tong ilang pinakalabaw, pinakagahi nila, ighuman sa debate na napoy mo challenge. Maura gihapon nga grupuha, so maayo nga ang ilang pinakaastig, mo'y iyang kuhaon, mo'y iyang ingnon, buhan nga inig kahuman sa debate, aw diha nakutob, urong na kay nga naman, kadtong mga ubo sa iyaha. Dili naman to angay o bagay pa tungod kay ang ilang pinakaastig nakaatubang naman. Ha? So di na lang mo maglaom kay wa mangyoy nagpaluap hangtod karon, no? Niya pila na gyud ka mga CFD nga nang hagad si Stalwart. Ang hagad to diri sa atong programa gidawat ko gyud to on air. Si Danny Cugtas nang hagad to di sa atong programa gidawat na ko on air. Ha? O unya si Efren de la Piña o si Alvin Gitamundok nga mao man murag unsay ilang ranggo ani kay murag national ko naman is Alvin Gitamundok sa ilang grupo. O unya may kato pa si kananaang Jimirico Simata, pero may tos Jimirico Simata iga-istorya nimo kay di man gyud maghinambog pod, pero balibad sa to una nga kinsa patong uban dito di amaning mga tima. Ni amning mga tima papel gani nga daot nang lang ani kay pirma na lang nila kulang niwa man ni sila manunga nga ilang tima dire. So ano lang mo pagunahuna bitaw 99.9% dili to madayon. Agawas lang ka gyud siguro. Og na ay mga risgar sa ila kay kutob ra man gupon na sagad hagad pero tinud wa mo gyud mga ikampabuga sa mga kuan ni noon pinagarpar fuerte gyud may ikabuga pero sa kamaturan wala na. Wala na. Okay, niapatay basahon sir, maayong gabi nagsunod mi sa inyuhang programa. Nindot ang amo nga pamati sa panahon nga maminaw mi sa inyuhang program daw naabay ipik sa atong kinabuhi nga mura og mahumpay ang atong mga kalibog sa huna-huna. Salamat sa pagbasa, sir. Si Fernando ni, ang inyong suki nga tigpaminawan. Okay, daghang kayong salamat, Brother Fernando. No? Last text nga ako nga basahon para makuanta. Kay Pastor, pangutana man ni. So, sorry ha, kay naatay pangutana nga tubagon karon, no? Pero ayaw kabalaka kay tubagon man ni. Paibaw on ramo, textan ramo. Ha? Okay. Si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa cellphone, mas maayo sad siguro Brother Libby nga imo usa malili diha ang ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diining lugaras kalibutan o mga nasura diining nga mga nasod nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga listeners sa radio, no? So mohangyo minyo higala nga tagain mig feedback kung okay ba kayo ang ato nga signal karon ug asa na kutob na abot. So pwede nga mo feedback mo diri aron masayon sad may kay okay naman kanang maayo na ang pagpahimutang unya na balik na sa normal higala sa una. Okay, kibali ang kulang sa una na balik na no kay nag-broadcast magudta nga walay processor, walay transmitter tungod kay nakilatan man to karon na balik na ang processor, nabalik na ang transmitter unya medyo kuha na pod ni taas na ang atong power muna kamo diha sa Escalante din daan bantayan dinis bagay uban pang mga lugar nga nag-text ato nga di na mabati sa inyong radyo ang atong programa palihog text mo dire nya labi na diha sa Kumbado Bagay nila ni Seryo pod ni Boss Arnold unya nila ni Ninang Linda kasigir ra magimog reklamo di na gimo kabati
karon kuan na kana na ang kaluis Ginoo na lugar na gyud ang kuan sa DYCM. So text mo diri kung kaasa mo kung pwede lang gyud no. Pahibalo lang mo bisag di niyo permihon ug kapuyan mo mag-type basta nga karon lang gyud nga mga adlaw ang amo nga o binsunod nga mga adlaw may maka-receive og feedback gikan sa inyo. Thank you. Okay, dikan salamat na. Nagdamoy mga higala nga wa na nagpaminaw tungod kay wa na klaro kay signal, so sulay niyo og text mga higala sa mga lagyong lugar kung naabot na ba o nakuha na ba dito ang 100.5 FM sa Bugos City no sa DYCM. So palihog lang tigae sad mi og feedback diri. Okay na ba ang ato nga signal sa mga dapit nga sa una nagkarat-karat o karon sulay tigae mig feedback ri mga higala. Okay, ato na ning sugdan pagbasa no niya makahimo na mahigala sa pagpadala diri namo og mga mensahe sa comment section nato sa Facebook o diri sa mga number namo ni Brother John nga kanunay namo nga gihatag na ninyo niya alang sa wa pa makasulay og tan-aw ang ato nga official account ni higala sa atong programa DYCM Bugo Adventist. Alang so pa makasulay, mo na i-search yung higala ang DYCM Bugo Adventist. Palihog lang pod atong i-share ang ato nga programa ngadto sa ato nga mga friend no para nga sila sab ma-blessed pod sila pinaagi silang pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. Aniya, good evening pod sa atong mga kahigalaan diya sa South Cebu. Aniya sa dinhi ang nagpahibalo sa dato dinhi ang Riverside FM Cebu ang 93.2 megahertz nga on air na mga brad. So salamat kaayo sa atong Okay, salamat kaayo no sa kuan sad sila active sila sa paghatag nato og atong mapikon nga station manager diya og CEO. Isa ganito ba John? Cesar Bauzen Bulye og ang CEO si Renier Ayapok no diha sa Riverside kanana ang FM Cebu sa 93.2 MHz. Okay, thank you kayo mga sirs no. Ang Dios po magpanalangin ninyo og sa inyong station diha sa Riverside o kutob sa naminaw og naglantaw karon diha sa ato nga live broadcast kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome. Anya pwede mong makaparticipate mga higala sa ato nga programa. Nya pwedeng maka-text po sadmo namo ni Brother John. Ang akong cell number higala 0926-8869-758. Kang Brother Libby Clavis nga number 0926-8869-758. Pwede Brother John ihatag po mong number? Okay, salamat Brother Libby. Ato de usa pasalamatan si Pastor Joel Tirana nga nag-initiate niini nga iya maguning plano dito unya gihook up ta. So atong pasalamatan si Pastor Joel Tirana sa pag-initiate niya nga ingon ani no. Unya kamo diha sa 93.2. Okay, kuan ang programa to ba John 6 to 8 unya ang 6 to 7 gigahin niya alang sa pag-hook up din sa ato nga programa. Okay, that's good. No, niya kananaan kamo diha nga na minaw sa Riverside FM, no? Malipay mi nga naay mga text messages nga among madawat diri gikan sa inyo. So mo ni akong number kuan ni TNT ni ang akong number. No, wa koy lain nga number gigamit since pa sa una sa didto pa ta sa AM until now sa FM na lang. Kanini ang mo ni ang akong cell number 0909148229. Again 0909148229. So butangin ninyo ni og address inig text ninyo diri kay aron mi kahibaw nga naatay mga kuang gyud diha na tay texter dihan dapitan no, sa inyong lugar. Salamat. Okay, ato na ning ipadayon pagbasa higala. Ato nakita din sa ayan Kevin Dorotan. Salamat sa paglab. Nag-send mo kunig mga heart. Anya iyang mensahe, happy Sabbath. Anya niya po Brother Opino Moreno. Salamat po sa paglab Brother Opino o pag-pray sa kanunay sa ato nga programa.
Ani ato pong nakita din si Arlene Bulambao Oliamot is watching in LPC. Okay, good evening, Ma'am Arlene, no? Bulambao Oliamot, salamat sa iyong pagtanaw, pagpakikuban sa ato nga program. Anya niya po si Nineth Gabisay. Mayong gabi anakon, o nangutana si Dani de la Piña. Og mao ba gihapon ang imong cell number? Okay, ang mami, may gabi diha ni mo mami og nila ni Tatay Stanyano diha sa kanana ang linaw. Ang akong cell number mami, maurag gihapon Pero pero siya mag-ilis ba John? Loyal gina siya siyang number. wa ko mag-ilis og number. Ang dili lang na pwede na ang akong touchscreen ba, akong messenger dili na kay wa naman to gawas lang og makapalit ko og lain nga cellphone. Maghimo na sad ko og laing Facebook. Pero ang akong number mami maurag gyud gihapon. So tell please kay Brother Danny de la Piña. Okay, niasad si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Malipayong adlaw nga igpapahulay sa mga kaigsuunan makanunayong naminaw og sa mga nag-view niini nga programa Jesus is Our Hope. Maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless sa tanan og maayong gabi. So salamat Brother Ronilo. Happy Sabbath nimo og maayo sang gabi og mainguman sa imong family. Okay, niapod si Sister Jimari Kalapuan sa Saudi Arabia gyapon ni. Salamat gyapon sa paglab og pagpray dinhi sa ato nga programa. Onya niapos Brother Opino Moreno. Happy Sabbath kapaglaom, maayong pagpaminaw sa Jesus is Our Hope. God bless us all. So God bless also Brother Opino. Niasad si Hyacinth Carl Chong Bakiro Hiakten. Mayong gabi Kuya Libby o Kuya John. Happy Sabbath watching from Hagnaya San Remigio, Cebu. Salamat Okay. sa daghan kaayong mga heart gisend. Okay, Og salamat kamot to. nga nag-pray. Dugay-dugay masad nga mga adlaw Brother Living wa ta ka-receive og kuan sa Agnaya, pero dati nagkuan ni sila. Pero karon ni ana nabalik na po. Thank you so much sa Agnaya. Anya niya po si Sony Sumayang, salamat sa paglab o pagpray. Okay, mo kalibot lang higala nga tigay mig feedback diri kung kumusta ang ato nga signal, no? Sa DYC sa radio na siya. Okay, bago gini nga karon pa gini na taod ang kadtong transmitter nga nasunog sa una. Bag-o na ni ron o niya ang ato nga processor sad okay na yung kayo. Okay, ato nakita din si Richard Burden Villarde. Happy Sabbath, God's people. Gikan diri sa Toronto, Canada. Uy, Okay. Salamat kayo, Brother Richard. Kay naatay kuan diha sa Toronto, Canada na natay viewers diha. Sir, thank you so much ha. Brother Richard Burden Villarde. Okay, thank you God. Mayon ta og mahimo ka namo nga ingnon ta say pagtermino ana partner or kay sama ni Brother Ronilo Itang to amni Saudi Arabia nya kanunay silang nagakuan ba sa ato update o nagasunod sung program malipay mi nga naami mga ingnon ta lang kabarkada o kauban diha sa ibang bansa. Thank you diha sa Toronto, Canada. Okay, niasad si Dong Bob Ritoya. Happy Sabbath ninyo Dong John o Dong Livy. Happy Sabbath dong. Watching from Antipolo, Tuburan. Okay. Kaayo ang signal. Kumusta ang radio Dong? Wala mo sa ang radio? Usap ni radio ng imong gitistingan diya. Sulay ko na diya sa Tuburan. Kasagaran anak. View man sa diha murag kuaning iha sa Facebook Live. Tagamig feedback og okay ba kayo ang sa radio diya sa DYCM kay kuha naman ni siya nabalik na gitong original sa una bag-o gini siya nga transmitter nga gitaod karon og atong processor. Okay, niapod si Lane of Keria. Maayong gabi sa tanan. Salamat sa paglab og pagpray. Niasad si Sister Enilia Saga Abayon. Salamat pod sa paglab og pagpray, Sister Enilia. Niapod sila si Dongbab Ritoya. Kusog
ang signal dong diri sa Tuburan dong. Salamat kay Okay, dong bag, thank you, no? thank you. Salamat kayo. Sa una, kumusta man sa una? Tandi sa karon ba? Ug sa unang panahon karon kay okay na bang yung kaayo dire. So mana nga nakayo mig feedback karon gabi una kung unsa ka tin-aw, unsa ka kusog ang DYCM FM, no, diri sa Bogo City. Okay, nipay atong tanahon niya pod si Leonidas Sumalinog. Happy Sabbath Day sa tanan. Salamat sa pagpray. Aniya niya pod ang Riverside FM Cebu 93.2 MHz. Lanag ta Sambuan. Lanog ta sa Sambuan, Cebu. Okay, salamat. Kinatilan, Cebu. Og sa Atbang, Tanhay, Negros, Bais City. Amen, amen. Thank you, thank you. Kana. Muna feedback gikan sa Riverside FM, Brother John. Okay, thank you, thank you. Gitigantan lang info nga kining Riverside FM Cebu, lanog kayo dito sa Sambuan. So may gabi diya sa taga Sambuan, May gabi po sa taga Tanhay, Negros. taga Hinatilan, Cebu, o diha sa Tanhay, Negros, sa Bais City. So may gabi niyang tanan. Salamat sa info, sirs, no, sa ato nga naabot sa ato nga broadcast. Lanog po din ni Riverside FM, Brother John. Okay, ni Asad si Meliod Silasol. Good news, brothers. Happy Sabbath. Kusog ang signal diri sa Kampurog, Bilya-Balite. Good. Klaro na kaayo. Di pareha sa una nga magsagarat. Salamat. God bless. Yes. Okay, thank you, thank you. no? Diya Thank sa you, kayo. Kampurog, no? Kampurog. So ingon na Bilya among ba? gikinahanglan nga doon ay mga feedback, no, sa tandi sa unang mga adlaw o sa karon mga higala. Okay niya po si Brother Domingo Bunukan. Mayong gabi kaninyong duha sa station Bradlib o kang Bradjon. Nagpaminaw na punta karon diri sa atong balay nindot og kusog ang signal Bradlib o Bradjon. God bless. Salamat sa pagpray o paglab. Thank you, Ninong. Thank you, Salamat Ninong. kayo, no, nga murag malipay na ta magunahunaan na sa mga feedback kay sa unang mga panahon ang feedback na to kay magsagarat na lang karagayan sa radio. Oo, Sa ilan na lang balungon, Brother John. Oh, mao gyud. Nya katong nag-text nato nga kuan na lang among kuanan among iuna na lang uguan kay ug magsabay misinyong oras mo lagi na magsiyok magsagarak be palihog ya text ta diri og okay na ba bisan pag isabay ninyo gid sa oras. Distingi lang. Palihog tigamig feedback no sa kanilang mga lugar na lisod-lisod paminahon kayo murag sagarak anya magsadyong karon tigamig feedback palihog no. Anya niya pod si Johnny Serenio sa Nabal Biliran ni. Good evening, Kuya John og Badlibi. Og ang tanang mga tigpaminaw watching live diri sa Nabal Biliran. So, suway ko no, Brother Johnny. Dias Nabal Biliran og on ang imong radio. Og tigaimig feedback diri. Okay, Kay brother. sa una, lanog na diya, Brother John, ang Nabal Yes, Biliran. oo. Brother Johnny, please ko kuan ni Brother Jaime Estrada inang gimingaw na ko siya nganong maning igsuunan dili naman mo kuan, hindi naman mo text sa una mo text man sa atong program. Brother Jaime, happy Sabbath. God bless you and your family. Okay niya po, si Roland Neri Ginon. Mayong gabi, Badlib o Brad John. Welcome sa inyong tulamanon. Jesus is our hope. Ilabi na diri sa Quezon City o diya sa Cebu o sa Mindanao. Happy Sabbath sa tanang kaigsunan. God bless kaninyo, Brad. So God bless also Brother Roland Neri Ginon. So ito mga pinanggasab na ito mga listener sa radio diya sa Negros. Kay makuha nis Oriental o Negros Occidental, Brother John. Tungod kay daghan na madihang nangahimo nga kauban nato sa pagtuo tungod silang pagpaminaw ani. So palihog ko no karong gabi na taga-emi og feedback no diha sa Negros. O taga-emi feedback diha kung asa or tin-aw na ba kayo diha ang atong programa ug asa kutob na abot kining atong signal karon sa DYCM mga higala. Sa Okay, DYCM FM. Attention, Brother Cesar Elgira diha sa Gihulngan, sa Barangay Kalupaan. Kumusta man ang atong signal diha? Please ganan text me kay aron mi mahibaw og unsay kuan kay lagi okay na kadtong mga nakulang sa una nga inyong gipamatian karon na taod na og balik. Thanks to the Lord.
Ya diha sa Leyte, Biliran, diri sa Camotes Island, so taga-imig feedback. Diha sa dinhi sa part sa Cebu. Kay sa una makakuha man ta dito sa Magsaysay, Brother John, dito sa Balanban, no? Yes, Sa Magsaysay. Onyag mga diha sa Tuburan makakuha ta diha sa Asturias, diha sa Tabuilan. Ug uban pa mga palibot diri sa Negros Oriental, Occidental Negros. So tagay may palihog og feedback karong gabi na. Og nagtan-aw mo sa live karon, sulayan ninyo og pitik ang inyong radio. Okay ni apod si Brother Jimmy Monte Alto. Salamat sa paglab, Brother Jimmy. Anya niya po si Mike Lucina. Happy Sabbath mga brother. Pahinumdom lang nako si Brad Guillermo Sampan inig Domingo Ilubong. Basin makabisita mo diri. Dinhi daghang salamat mga brother watching from Mount Zion Church, Camotes Island. Okay, niya po si Dongba Britoya. Wala may radio dong. Wala may radio si Dongba dito. Okay, niya po si Mirari Malandag Boholst. Boholst. Mayong gabi sa tanan og malipayong adlong igpapahulay. Okay, salamat kaayo Mirari Malamdag Boholst. Sa una hinay ang signal diri sa amoa sa Dongba Britoya. Karon siguro na kay radyo dong kusog-kusog na diha. Okay niya si Brother Doming Mangguba Bunukan. Happy Sabbath ninyo Brad John og Brad Libby. Nindot na kayo ang signal sa radyo diri sa Bituon Daan Bantayan. God bless natong tanan. Salamat sa pag-pray o pag-love, Brother Doming. Niya po si Henry Mindaros. Maayo na po ang signal diri sa Camotes. Salamat kayo, Brother Henry. Salamat Island. Brother Henry sa pag-view nimo sa ato nga program ha. Thank you so much. Okay, Henry Mindaros. Naarabay Mindaros po diri siya. Kuans das Brad Edjon Mindaros. Ato ning Og amigo diri sa Kanagahan itong akong gitagaan og Bible. Sila si Sister Celine. Anya niya po si Brother Alex Orhil. Ay, Brother Alex, salamat nimo brother. Salamat gid brad. Salamat. Malipag gyud ko muguwa ng imong pangaan diri kay kinigod siya sa Brother Libby sa ato ra man ang programa na kabig sa pagpangalagad sa Ginoo. Thank you so much Brother Alex. Anya palihog ko no Brother Alex og i-tune in ang imong radio daw sa DYCM. Mga big feedback gikan nimo diha sa Danau to ilano like Danau. Like na now. Ano yung sini, God bless ninyo, sir. Good evening, di ay ninyo. Salamat sa pag-love, Brother Alex. Ano niya po si Jisrael Mas Aranyo. Happy Sabbath to all, mga kapaglaom. Salamat sa pag-pray o pag-love. Ano niya po si Sister Gloria Apatan or Sister Duya, na Elanis Duya. Mayong gabi, Brad Lib o Brad John. Loud and clear, kaayo, Brad. Okay, good. Ang signal dire sa libho dili parehas sa una magsagarak. God bless. Okay, salamat good, no. Good. Tinaw na kayo kay mamuntoy problema ni Brother Neil John Bersero kay mag-hook up man siya lagi siyang amplifier. Iyang tulo ka trompa iyang gabiton. Madugay niyang patingog kay magsagarak na malan ko no. Pero karon siguro tigaay mig feedback Brother Neil John sab no diya sa inyong lugar. Niya po si Edward Genereyes Tonis Davao. Happy Sabbath sa tanan, God bless. Niya po si Arnel Makabakyaw. Arnel Makabakyaw. Happy Sabbath from Libtong, Nabal, Biliran. Okay, good evening no? Brother Arnel, diya sa Libtong, Nabal, Biliran. Niya po si Carlos Mires Lumapak. Brother Dudong, salamat Brother Dudong. Mayong gabi, Brad John o Brad Libby, nagtanaw mi karon Happy Sabbath. Okay, niapod si Brother Jamie Monte Alto. Katinaw na. Katinaw na. Matagog ang late na. signal. Praise God. Okay, salamat kay Brad Jamie.
mabati mga ito sa una diya sa matag-ob labi na gidro, no? Yes, oh, Tinaw tinaw na na gyud. kayo. Oh, okay, thank you, thank you. Anya niya feedback si Brother Nelson Bersero. Okay na kayo, bro. Okay, thank you kayo, no? Anya niya pas Giovanni Enganyo Bayo. Good evening and happy Sabbath. So thank you kayo sa mga feedback. Anya makahimog gyapon mo pag feedback ato mahigala matig paminaw diya sa Negros Island, Biliran o sa uban pang mga dapit. Tagay mig feedback diri aron mahibaw mi nga naabot ang ato nga programa ni anang mga dapita. Okay, ato sa ning tagdon makadiyot kay pertindaghanang mga message, no? Aritas mga naglab mga higla ato ning tagdon niya si Ronilo Itang, Scout Ranger Senior, Imelda Osabel Borazzo, Mike Lucina, Basilio Tero Notarion Jr., Meledeth Branchuela Fuentes, Eleuterio Lagarisa, Lane of Keria, niapod si Giovanni Enganyo Bayo, Jiso Tony Book, Arnel Mabakyaw, Makabakyaw, Gisrel Mas Aranyo, Chari de la Cruz, Nugas, Aileen Katarig, Jocelyn Coyos, Dayelen Tonuning Abresi, Roland Neri Ginon, KJ Anciano, Arlene Bulambao Oliamot, Rolly Arcodira, Lowell Nodalo Estrira, og Ayan Kevin Dorotan. Ano mga naglab? Aritas mga nag-like sa programa ni RC Dongba Britoya, Meliod Silasol, Hyacinth Carl Chong Bakiro Hiaktin, Ila Lipalam Kalapuan. Salamat kay Esther Ila niya. Kumusta si Bajoni diya? Anya niya po si Jamie Monte Alto, Alex Orhil, Jerry Lumuntad, Ninami. Tuan ni sa asan is Ninami? Tuas Dubai na Bajon sa Saudi. Murag Dubai ni si Ninami kaning Masong Padura. Salamat day sa imong pag-view kanunay sa ato nga program. Okay niya po si Tomailo Linad Uway, Carlos Miris Lumapak, niya po si Brother Alvin Risoor, o si Brother Ronilo Itang. Niya po atong nakita din si Brother Roel Tumakas na sa programa sa Iloilo, no? Karong 6:30 na to 7:30 to ilang programa. Niya yung siya ni keep up the good work. Okay, salamat kayo Brother Roel Tumakas. Niya ato ning lilion makadiyot higala ang pikas pagyod, no? Ato ning tanawon ang atong mga kahigalaan nga nagtan-aw sa ato nga program. Niya sila, na mga naglab ni sila si Serwin Orsal, niya apo mga sila Sister Vanessa Maglasang, niya po si Dongba Britoyas, Sincere Somalinog. Niya yang mensahe, maayong gabi ninyo Manoy. I'm watching your program. God bless. Salamat kay Dong Sincere, Sister Mercy. So, invite-on ka na mo dong. Makalugar ka, ato niya sa church. Okay niya po, si Nicky Sumalinog. Imo ning parente po, Brother Sincere, no? Niya po si Dwayne Murphy Clavis. So, niya po si G. Marie Kalapuan, mga naglab sa ato nga program. So, manghinaot na higala nga mag-uban-uban da karong gabi na sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Nya deskon cellphone di aday mga text dire. Okay mga brad, ang signal sa matag-ob og maayong gabi ninyong duha. Elpidia Coro, salamat kayo Sister Elpidia. Niya po si Brother Ortik, Brad, maayong gabi wala Ginoo, walay Ginoo ang Sibo, ang ilang giampo si Santo Niño na. Okay, kanto kang Brother Otik Saniko sa Baybay Litik. Yeah, Brother Otik, salamat Brother Otik nga naminaw karon sa atong programa. So di man na ikalimod Brother Otik. Kung napagay mas grabe ana nga mga bulog sa tao dito sa kuan, ang Black Nazarene diha sa Quiapo. Okay, tagay ko na may feedback diri Brother Otik sa radio, solay ko na mo radio og makuha ba diya sa Baybay. Okay, na pag-ibig sa Sister Elpidia. Mayong gabi natong tanan uban sa naminaw og nagtan-aw. Love na lang sa atong programa. Wala naman ko'y FB, anhin na lang ko mag-love sa keypad ko. Okay, salamat kayo.
Anang imo gyud gi-express ang word nga love no sa ato nga programa. So thank you kaayo Sister Elpidia. Okay, niya pa'y mensahe si Brother Ruel Tomakas, ato ning kauban nga broadcaster na pa'y programa dito sa Iloilo. Good evening, Kuya Lib, kag Kuya John, happy Sabbath, God bless, and more power to your program. Okay, thank you kayo, Brother Ruel, uban sa iyong family o sa iyong kauban diha sa station. Okay, taas-taas na ito na iba ni Gala, akong ihatag ang panahon ni Brother John aron sa pagtagad sa pangutana nga entertainon karon. Okay, dagang salamat Brother Libby adto ta mga higala sa paghatag og atensyon ining pangutana ni Julius Dalumpinis, no? Sa maning imong kagikan ani Brother Julius sa Kamutis na may daghang mga Dalumpinis. Okay, ato ning basahon. Sir, maayong gabi ako lang ipaabot sa inyong program. Dunay nagsangyaw nga kadto kunong Kristo nga gilansang sa krus, dili man kuno tumao kay giilisan kuno to. Tinuod na, sir? Pastilan dili gyud na tinuod. Dili na tinuod. Sa tinuod lang ako pod nakabati ko ana dugay-dugay ng panahon nga wa gyud kuno to mamatay ang tinuod nga Kristo, giilisan lang gyud kuno to. Mao man ay doktrina ba John sa atong mga higala nga mga Islam nga si Kristo wa namatay kay giilisan, gisakgaw. Mao ba dili man to Islam akong nabati god, siguro na influence lang to sa pagtuo og doktrina sa Islam. So Islam di ay ni nga doktrina. So mo ni ang imong kuan Brother Julius Dalumpinis sa imong nabati nga dunay nagsangyaw nga katus Kristo di wa gito namatay katong gilansang sa cross, giilisan kuno to. Tinuod na, sir. Dili gyud na tinuod Brother Julius. Na gani po ron, kusog-kusog yun po ang moving ani kaning Almighty God karon nga relihiyon nga ilang gipatuo nga si Kristo nimbalik na pero sa katauhan sa babay na alas China. Daghan sang nanuo ani nga ang ilang tirada ani mga eskwelahan, no? Daghang ning tuo ani gyud aning mga bahina. Pero ang tinuod pagkasulti gusto ra gyud sa yawa nga i-remove ang kamaturan diha sa inyong kasing-kasing ug pulihan ug bakak. So dapat nga magbantay may tungod ni ini kay unang-una si Kristo nagpasidaan siya. Sumala sa Mateo 24:4 nag-ingon siya, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Tandaan nato na kining mga puntuha Brother Julius mauni usa ka pagpahisalaag ug nagpasidaan ng daan si Kristo nga magbantay kamo. Magbantay kamo. Dinhi kung atong tan-aw dinhi sa dinhi sa Colosas 2:6 paingon sa 8 ni ay pasidaan ni Apostol Pablo, busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto kang Kristo Jesus. Tandaan nato. Mituo ta kang Kristo nga siya namatay gilansang dito sa cross. Unya gingon dinhi busa maingon sa inyong pagdawat kaniadto kang Kristo Jesus nga Ginoo. Padayon kamo sa pagkinabuhi diha kaniya. Kinahanglan padayon ta di ta patuo na nga ang Kristo naa ning suod sa kuan sa katauhan sa babay, ang Kristo wa gikalansang sa cross. Nga gisulti dinhi city nga mga pinagamot o pinatubo diha kaniya og linig-on sa pagtuo. Ingon nga ang ingon ini gitudloan kamo nga magamadagayaon sa pagpasalamat. So mga pinatubo ginapadayon ta di ta padaan ng mga ideolohiya nga iya sa tao nga nagapalayo nato sa kamatuoran. Nagingon din sa 8 Colosas 2:8. Bantay ninyo nga walay bisan kinsa nga magabihag kaninyo pinaagi sa filosofiya o sa mga malimbungon nga mga pagpatuo-tuo. Munang naagi ng mga pagpatuo-tuo gyud di gina malikayan. Sumala sa tawhanong kalagdaan nga gikabilin-bilin, sumala sa panindonan sa tinhuan sa kalibutan ug dili sumala ni Kristo. So dapat ang magbantay ana kay mga gipasidan-an naman taan ng daan. So di pa dugay medyo nahilom ug jutay na karon sa social media. Kato si Apollo Kibuloy pastilan. Harap-harapan naging iyang pinagarparoy nga siya ang appointed son. Walang makarating sa inyo doon sa langit
kapag hindi kayo dumaan sa akin, walang makarating doon sa Ama pag hindi kayo dumaan sa akin. Kailangan magsambit na kayo ng inyong biodata dahil ang unsa to pagtermino niya, dahil ang deadline ng inyong kaligtasan ngayon lang December at ako ang pinakahuli-huling pumipirma ng inyong kaligtasan. Harap-harapan ang iyong pinagarpar. Di man gid siguro buot ang Ginoo nga mas daghan pang malimbungan niya. Na priso na gid hinuon ron. Naana sa kanana nga inunta ligon og bugnaw nga rihas. Mao na nga angay ta nga magbantay. Unang-una, dili gid na mahitabo nga matinuod na nga si Kristo giilisan, dili to Kristo ang gilansang sa cross. Si Kristo gyud to. Ngano man ni analisahan ninyo ragod. Sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 21 nag-ingon, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Remember minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Karon, wala tay lain nga mapuntariya sa atong hunahuna kung kinsa ni nga mga taong mga balaan, mga taong balaan sa Dios nga gimanduan sa Espiritu Santo, usa ni ang iyahang mga tinun-an, ang iyang mga apostoles. Unya si Pedro og labaw ni nga nahibaw og giilisan og dili bato tinuod nga Kristo, dili pod siguro sila musulti, dili pod siguro sila magpamatuod, kung nailisan man. Kay gisulti sumala sa ikaduhang Pedro 1:21, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Tanawa minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Karon ato kunong basaho dinhi sumala sa unsay gisulti sa mga taong mga balaan, dinhi sa 2:36 sa buhat ngadto sa 38 atong basahon busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga sa Dios si Jesus gihimong Ginoo Kristo ang Hesus nga inyong gilansang sa cross. So dili gyud na mahitabo Brother Julius Dalumpinis nga dili to tinuod nga Kristo ang gilansang sa cross kay giilisan. Kay ngani ang mga balaang tao sa Dios, ang mga apostoles, nagapanulti sila nga minanduan sa balaang espiritu. Ingon dinhi, busak ang tibok banay sa Israel, kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga sa Dios sa Jesus, gihimong Ginoo og Kristo ang Hesus nga inyong gilansang sa cross. Remember nga ang mga balaang tao sa Dios minanduan na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Og unya si Apostol Pedro og uban pang mga apostoles nagsulti gyud nga si Jesus gilansang didto sa cross og dili mahitabo nga tinuod na nga giilisan. Subakak na Brother Julius, padayunan ko og basa ra godok sa 38 sa 37 og 38 nagingon og sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang mga apostoles. Sila nangutana nga nag-ingon, mga igsoon, unsa may among pagabuhaton? Ang santubag ni Apostol Pedro, ingon nga siya balaang tao sa Dios ug ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo, unsa may gisulti ni Apostol Pedro ubos sa pagmando sa balaang espiritu. Nag-ingon din is 38, og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong masala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Ang mga apostoles sa isugon gayud sila nagpamatuod nga si Jesus gilansang sa krus.
Unya giagni sa mga apostoles ubos sa mando sa Espiritu Santo nga sila na nagpanulti minanduan sa balaang espiritu matud pa ni Apostol Pedro, pag hinulsol kamo o pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Unya huna-hunaa ka giilisan di ay dili tumao tong gilansang sa cross. Wat huna-hunaon na makak ang mga apostoles, na makak ang Espiritu Santo sa atong gibasa tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Apil og pamakak ang balaang Espiritu Santo og ang mga apostoles kung dili man tong Jesus nga tinuod ang gilansang sa cross. Busa Brother Julius, kinahanglan nga imo na nga mahuna-huna nga daan nga ang Hesus nga atong ginatuhuan, ang Hesus nga atong gituuhan nga gilansang dito sa krus, maugyod na nga Hesus ug dili mahitabo nga giilisan. Ngani sumala sa mga panagna ng daan, kung atong basahon sumala sa 1:18 hanggang 23 dinhi sa Mateo, ingon ni inyo, timan Apostol Mateo ni. Ang Mateo, this is the first book of the New Testament. Unya si Mateo, usa sa mga mailan nimong balaang tao. Ang atong gibasa, nagingon, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagis kabubuton sa tao, hinunoa minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Ni ang mga apostoles, mga balaang tao man na, ang ilang gisulti ni ni Mateo, nagingon din sa 1:18 hanggang 23 sa Mateo, nagingon, og ang pag-anak kang Hesus nahitabo sa ingon niini nga kaagi, sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa ka Jose, sa wala pa sila mag-usa siyang kaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Remember, nagingon din unya nagingon og si Jose nga iyang bana, sanglit tao man siyang matarong og dilibot magpakaulaw kaniya, nakahuna-huna sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Apan sa nagpamalandong siya sa pagbuhat niini, tan-awa usa ka manulunda sa Ginoo, mitungha kaniya pinaagi sa damgo og miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. Ni padayon tog basa, og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong paganganlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwa sa imong katawan gikan sa ilang mga sala. Kining tatanawa, Jesus, wa ginaang kailisan, mao gyud to. Nagingon dinhi, matud pa sa 22, kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nagingon, tan-awa usa ka birhen magasamkon og mag-anak o sa usa ka bata nga lalaki, og ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel, nga ang kahulugan mao kini, ang Dios uban kanato. O kita mo na, si Jesus gid na wa na mailisi, kay pinaagis lalang sa Espiritu Santo, na maha si Kristo nagpakatao, kay siya mo nag-ingon og iganak niya usa ka bata nga lalaki, og siya pagganganlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwa sa makatawhan gikan sa ilang mga sala. Busa dili mahitabo na nga nailisan, dili mahitabo na nga dili tumao. Tan-awa ra gud sumala sa sa Buhat kapitulo 1 bersikulo 9 ngadto sa 11, mo ni gisulti sumala dinhi sa Buhat, sa dihang namatay si Kristo, nabanhaw siya, o unya mikaya balik ngadto sa langit. Unsa ang senaryo? Nag-ingon dinhi sa Buhat 1:9 ngadto sa 11, nagingon, ug sa nakasulti na siya niini, samtang na nagtan-aw sila, na isa siya sa kaytas-an o gibayaw sa usa ka panganod hawa sa ilang mga mata. Ug samtang na nagtutok pa sila sa langit, sa nagpaingon siya sa itaas, tan-awa nagtindog tupad kanila ang duha ka tawo nga nagbistig maputi, ug miingon kanila, mga taong Galilanhon, nganong nagatindog man kamo dinhi og nagatutok sa langit? Kining maong Jesus, remember Brother Julius, uban sa nang naminaw,
kining maong Jesus nga gikuha gikan kaninyo ngadto sa langit, mubalik ra unya sa iyang pagsaka nga sama sa inyo nakita sa iyang pagsaka sa langit. Umubalik si Kristo. Kadtong Hesus nga nagpakatao, katong Hesus nga gilansang, katong Hesus na matay ug nabanhaw, mikayab paingon sa langit, mubalik ra. Dili kay di tumaok, giilisan lang, dakong bakak na, Brother Julius, uban sa nang naminaw, busa si Kristo nagpasidaan na nga daan, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Magbantay mo, nga walay magpasalaag ninyo muna, magbantay ta, kay manglutaw ang daghang mga bakak nga kung imong tan-aw mura pugyog tinuod. Nakabantay mo sa kwartang faith? Di ba murag ipod o kwarta? Sa samang pag-agi ang bakak ang katapusang maniobra sa yawa sa atong kapanahunan karon, iyang himuon aron lang madisave ang mga tao. Aron lang ang mga tao masalaag, pero sumala sa gisgutan, padayon kamo sa pagtuo di kang Hesus nga mga pinatubo, mga pinagamot ug mga linig-on diha sa pagtuo. Brother Julius, uban sa nang naminaw, lig-una ang inyong pagtuo, atong lig-unon ang atong pagtuo nga kadtong Hesus nga gilansang sa krus, mautong Hesus nga magakuha sa sala sa kalibutan, mauto ang Hesus nga magaanhi sa kalibutan, mauto ang Hesus nga magabanhaw sa tanang mga nangamatay. Brother Julius, unta pag panalanginan kas Ginoo uban sa tanang mga naminaw karon, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ug pagpatinaw sa nakasabot ug natinawan na ninyo nga mga una-una. Brother Libby? Okay, diyan salamat, Brad John. Ato ning tanawon una ni apod si Ibanez John. Good evening, bro. Happy Sabbath. Watching from Bungko. Okay, asa ning Bungko. Salamat kayo, no? Okay, mo ato ta mga higalas paghatag og dugang tubag. Yung sa to paghanay niya, Brother John? Siya lagi, Brother Libby, nakabati siya nga dunay nagsangyaw. Ingon niya, sir, kadto kunong Hesus nga gilansang sa krus, dili man kuno tumao kay giilisan man to. Tinuod ni sir? Okay, digan salamat, no? Ngayon siya kong basahon. Good evening mga brother diha sa radio. Og happy Sabbath, nagdako ang akong pasalamat sa Ginoo karon. Shout out ko ni Pastor Jis Lucero, kay siya nagtabang nako parang makaadto sa 1,000 missionary. Brad, mularga nako karong Sunday. Sunday. Salamat kayo, no? So, ayo nga to, brother, sa pag-attend sa 1,000 missionary. Okay, mo adto na ta mga higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Dunay uban nagunahuna ana mga higala tungod kay wa sila mutuo nga si Kristo tong gilansang didto sa cross. Wa kuno namatay si Kristo. Kana siguro kung di nato ibasis Biblia. Nang ato-ato lang hunahuna ba? Pero kung magbasa ka sa Bible, mga higala, imo makita nga pipindaghanang ebidensya. Ang gospel lang kanang Matthew, Mark, Luke og John, imo makita niya nag-asay na sa pagkamatay ni Jesus Christ og sa iyang pagkabanhaw. Nag-asay na kung unsay katuyuan ngano nga siya nagpakamatay alang kanato. Giaso na diha. Perteng daghanang mga verses sa Biblia nga nagtudlo kanato nga si Kristo nagpakamatay alang kanato. Sama pananglitan dinhita sa Roma kapitulo 5. Kini pirmi nato ni madunggan kay ato ning gihimo say nga nasa tong intro ug extra sa kining maing balita. Sa Roma 5 versikulo 8, ang atong mabasa mo ni, apan ang Dios nagpadayag sa iyang gugma alang kanato, pinaagi niini nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Pahayag ni San Pablo, pamatuod ni San Pablo,
makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Unya ingon ang 9, og kay namatarong naman kita karon pinaagi siyang dugo, labi pang luwason kita pinaagi kaniya gikan sa kapungot sa Dios. Kay kon sa diha nga mga kaaway pa kita sa Dios, kita gipasig-uli ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak o si Kristo. Nan karon nga napasig-uli na kita, labi pang luwason kita pinaagi siyang kinabuhi. So kini usa lanis mga punto nga naghisgot kung unsay hinungdan ngano si Kristo nagpakamatay alang kanato tungod sa paghigugma nato nga makasasala. Nga imbis kita unta to ang angay mamatay kay kita'y makasasala, gitubos ni Kristo ang silot sa atong mga sala nga para unta nato aron di na ta masilutan. Ni pa ko basahon sa Juan 19:31 magsugod. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang bitiis sa mga tao nga gilansang og kuhaon sila gikan sa krus. Gihimo nila kini kay Bernisman kadto og sila dili buot magpabilin ang mga lawas dito sa krus. Sa adlaw ng pahulay sanglit ang umaabot nga adlaw ng pahulay balaan man kaayo. Naghisgot ni may tungod sa gikalansang sa krus katon duha katulisan og si Kristo ilang balian tiwasan ba kay di sila gusto nga inigabot sa adlaw Sabado napaybuhi. O niya ingisunahan busa nangadto ang mga sundalo og ilang gipamali ang mabitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol nila kang Hesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga BTS. So klaro, ebidensya gini nga namatay si Hesus. Pero ginasultis Biblia, mabanhaw siya si katong adlaw og tinuod na sayo sa kadlawon sa adlawng Domingo nabanhaw atong Ginoo. Okay, wa naman tayo mga higala sa di pahingpit a puso ng atong tulumanon niya ang atong tension. Mga higala magampo kita. Dalang tanan ug nagkagagahong ni Dios. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong na paabot sa bulong ug naminaw. Panalangin ang tanan nga paminaw dadaas kayag sa kamatuoran, magapagalagad sa